Mayong adlaw mga idol, laing episode na sab sa atuang vlog. Ug kagahapon idol kining compressor ato ning gidala sa aircon technician. Apan di na maayo mga idol, iyan ang ibot nga og do not use. Mao nga sasayo sa kabuntagon mga idol. Nanilig na lang ko diri sa tabangan sa manager's quarter. Nanilig ko sa mga laya nga mga dahon nga nahulog. Kay ubay-ubay na sad og daghan nag silihugonon. Medyo bugnaw atong kabuntagon mga idol, medyo nagpags ay nagdagom na sab diri sa amoang lugar. Ako sab gi siligan ang mga kanal idol kay daghan og kaning mga lapok nga nahulog ug medyo taas-taas pa niya siligonon. Taman pa nito sa tumoy. Ayahay gining mga managers diri mga idol kay libre sila sa tanan. Og human akong panilig dito idol, nibalhin ko dito sa smoking area. Kay daghan og mga upo sa sigarilyo nga angay siligan, tinluan. Daghan pog manigarilyo hay diri sa kumpanya nga akong gitrabahoan idol, nga operator ug mga driver, mga construction worker diri magtapok sa smoking area. Nigarilyo mga ubay-ubay gyud ang sigarilyo kay sobra pod 1,000 ka tao ang mga trabahante nga naa diri nagtrabaho mga idol. Isa akong gisiligan ang palibot aron mahinlo ug wala na sagbot nga matapok diri pita mga kuan sa sigarilyo. Ug kahuman na ako silig ang tibok palibot diri tanan mga idol. Ana ako na niya nasiligan tanan og hinlo na. Og diha sa building sa babaw idol, diha na pug ko magsilig karon kay wala akong nasiligan gahapon. Kaya idol diri sa babaw. Ato akong isiligan gahapon dito sa Pikas building to siya. Ug hugaw ko pud kani diri mga yuta akong sisigunon diri mga idol. Baga nga yuta. Wala ako nang sugdan og silhig. Kaya di mo gani manam idol. Mo abog ug mayo manulod sa kwarto. Ug ang aircon mahugaw og mayo tungod sa abog. Medyo kaulanon na mga idol. Ang langit no murag kabundakon na jud siya kayo kay dagom na. Nagandam kog sabon mga idol kung gisod sa balde. Ug ako na sudlan og tubig sad pabulaon kay manrapo kog mga kuan sa mga kwarto, mga bungbong sa kwarto. Kaya sa mga prepab akong hinluanan mga idol. Dako-dako gyud hinluanan karon, taas-taas. Ni mga idol man kontrapuhan, pertigong mga hugawa. Abog yuta nga gikan sa bukid ilang idala diri sa ubos kana mga mga idol kanihan to dito sa tumoy mga idol kana mga building akong trapuhanan taas gyud dako gyud nga trabahoon. Kailangan trapuhan og maayo kay aron mo puti og balik mawala ang mga abog. Siguro mga idol hantod hapon na ako ning trabaho kining ubos kani pulo ka kwarto. Ubay-ubay gyud nga kwarto ang akong trapuhanan nga building. Ang nakahayahay diri mga idol og nakagrado diri ang kumpanya. Ka-eskwela naka-graduated ka, yahay mo ang trabahiman trabaho diri kay manager o leadman, foreman, libre na ka diri sa kwarto mga idol. Libre ka sa higdaanan, biddings, aircon pa dyan ang kwarto. Og libre pod ang kaon.
na miss hall diri ang duha ka buok. Og libre gid sila sa tanan. Buntag udtog hapon. Libre sa kaon og napay kape. Medyo kapoy lang ang trabaho diri idol kay minahan man. Dito sila sa bukid nga buntag hangtod gabi ang trabaho. Ug mo na niya kung hinluan idol. Medyo na puti-puti na ang bungbong. Nawala na ang mga abog nga namilit. Di parehaning gristapad idol nga abog po jud kayo no. Nag orange ang mga abog. Nagpula. Pula ang yuta nga ilang ginahakot diri mga idol. Mo nang pumakapilit sa bungbong sa sinina, pertig yung hugawa. Di pareha diri puti nga natrapuhan. Nang anamon sa jud og hinlo para dili mo baga. So, ang tubig idol ako nang ilisan, perti ng kuana hugawa. Ilis tag tubig. Og diri nga tayo mga idol na nag-snacks ako, nikaon sa ko sa akong balon. Ako lang kuhaan gamay, di lang nakuhot doon kay balon ako sa paniod to. Wala na kog isa ka hotdog ug isa pod ka itlog. Wala akong balon sa paniod to. Nga alas 9:30 matimo ko kay medyo gutom naman. Timo-timoan lang sa natog atong balon. Human akong timo mga idol, nibalik na sa gudro sa ubos. Ug mo padayon ta sa paghinlo sa pagtrapo sa mga bongbong. Ubay pag itong trabaho mga idol. Ug mo neto ang episode 2 sa atuang pag-vlog isip utility mga idol. Salamat sa mga nagka-appreciate sa itong trabaho mga idol, sa mga bagong subscriber ug sa tanan subscriber na kong mga idol. Padayon lang mo sa pagsuporta idol aron ganahan po ko nga mag-vlog, mag-content mga idol. Ug nagkuha kay ko sa kong kalo mga idol sa kong skull guard kay perting inita. Init yun ang panahon na tunong nga mga alas 10 na init na kayo ang adlaw. Sa mga bagong subscriber dyan, salamat kasi yung tanan. Unta magpadayon og ma-monetize ta diri nga tuig unta mga idol. Sa atong bagong episode na gihimo no, bagong content. Ako na yung naunaan nga i-content mga idol para pud ni sa ako ang kagalingon nga sa akong mga manager og sa kuan nga di na sila mangutana og unsay akong mga accomplishment sa matag adlaw. Kay ug makita nila nga mo na akong trabaho, di na nila kailangan mo tana pa og unsay akong nahuman. Unsay nahuman ako sa matag adlaw mga idol. Og alas 11:30 na idol maniudto na sad ko. Ako nagkiwasal og kaon ang kato akong gitimuan ganina. Akong balon, mo na akong balon mga idol. Hotdog akong sudan, nga napoy itlog. Manadto ta mga idol. Natay sili og suka man itong partner sa tuang balon pag atong paniudto. Kuman sa paniudto idol, mo balik na pud diriya sa atong trabaho nga panahon man no. Ganinang buntag nakahuman kog 5 ka kwarto nga natrapuhan. Ako ipakita sila unsa ka hugaw ni idol. Isa ka trapo lang idol, parte ng laruha ang hugaw. Yana kabaga ang abog nga atong trapuhanan mga idol. Sa last na nila na kwarto idol. Kaya human na ako na dyan tanan. Hapon na ni.
Alas 4 na hapit. Ug man na ang last ako nga gitarpuhan. Kita na ako sa inyong tanan idol, mo ni ako ang gitarpuhan pulo ka kwarto. Mo ni akong nahuman karong adlaw. Daghang kay salamat mga idol sa inyong pagsuporta. Unta inyo kong sabayan perminti sa kuang bagong nahiligan idol. Paghimo og content. Daghang kay salamat ug mayong adlaw sa inyong tanan mga idol. God bless you.